Gitangtang na ang sports nga bilyard sa himuong 2014 Asian Games sa Incheon, Korea. Subay sa report, wala nagyapil ang billiard sa Incheon Games tungod giubana ang Q sport sa Asian Indoor Martial Arts Games. Giila ang Pilipinas isip Pinoy-anan sa mga kampyon sa billiards nga gilangkuban nila ni Efren Bata Reyes, Ronnie Alcano ug Dennis Orcolio. Kay namduman nga niadtong 2010 Guangzhou Games, gold medalist si Orcolio sa men's 9-ball tournament. Apil sa nakasungkit og bulawang medalya sa billiard sa Asian Games mao sila si Antonio Gabica niadtong 2006 sa Doha, Qatar, Gandhi Valle ug Romeo Villanueva niadtong 1998 ug Francisco Bustamante ug Antonio Lining niadtong 2002 sa Busan, Korea. Ang 2014 Asian Games himuon sa September 19 ug matapos October 4.